Mga kapuso, luyo sa kalisod karong panahon sa pandemya, ni patigbabaw gayod sa mga Mindanawan ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Ug usa na ni ana ang dabawenya nga si Jocelyn Topic, pinaagi siyang food ministry. Mismong siya ang nagaluto og pagkaon alang sa mga frontliners. Ato siya makauban karong buntaga. Ma'am Jocelyn, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag, Argil. Hi, kamusta? And then, kumusta po sa ato ang mga kapusong Kamindanawan? Maayong buntag sa tanan natong mga viewers karong buntaga. Nice to hear that, ma'am. Ma'am, karong panahon sa pandemya, unsa ba ang nag-push o nag-inspire sa imuha nga motabang sa atong mga frontliners? Sir, pagsugod din sa ECQ katong March, nakita na ako ang atong mga frontliners, kinahanglan din sila og kanang assistance, sir. O kanang pagtagad gikan sa atuan ng mga yano na lumulupyo sa Davao City. Ug isip tabang sa ato ang gobyerno, sir, mao na lang gid ni ang ato ang it is a human obligation gid nato na magtabang sa atong isig ka tao labi na sa mga time na lisod kaayo tungod sa pandemic. Ma'am Jocelyn, nganong ang paghatag og pagkaon o kining gitawag nimo nga food ministry ang imong nahuna-hunaan nga pamaagi sa pagtabang? Naisip na ko ang paghatag og mga food sa mga frontliners kay di ba, sir, ang isa ka tao kung mahatagan nimo og pagkaon, di ba makahatag og kalipay? Ilabi na katong panahon sa ECQ, sir, na lisod kaayo kay sarado ang mga restaurants, mga tindahan, ug lisod mo palit og mga pagkaon sa gawas. So naisip na ako na kining mga labi na kin doctors, nurses, mga empleyado sa gobyerno, ug atong mga men in uniform, maglisod sila og kanang pangitag ilahang food na mapalit. So isip na ko, why not magluto ko, di ba? Ma'am, kani kay dili lang isa kundi daghan gayud ang imuhang ginatagaan og pagkaon. Asa pud ba ka nagakuha og pondo nimo, ma'am, para makapalit og mga ingredients sa imuhang mga ginaluto? Okay, sir. It started po sa family finances po namo, sir. Ang akong mga anak, ang husband, akong pamilya, akong mga paryente, nag-reach out sila sa kuha, sir, motabang sila sa ginagmay. Usually in kind na lang ginapadala. Napo ko yung mga friends, sir, it started po sa ilahan na naghahatag sila mga meat, mga mantika, masinong sa lang, sir. Na ako'y isa ka friend na naghahatag sa kuha og mga spices. Ginahatagan ko nila bugas, sudan, mga yun, sir. Og syempre karon mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Jocelyn ang iyang pag-prepare og pagkaon nga iyang ipangahatag. Mga kapuso, sugdaran nato ang pagluto og chicken a la king. Ang akong gi-prepare karong adlaw kining chicken meat, chicken fillet. Ako kining gituyo kay ang atong pakaunon karong adlaw kay ang mga bata sa House of Hope ug ang mga frontliners sa SPMC. Magluto na ta. Una, ato ang ibutang ang butter. I-melt yung mato siya kadiyot. Sunod na itong ibutang ang white onion. The more daghan ang white onion, the more siya mulami ang inyong luto. Pagkahuman, ato ang ibutang ang garlic. So the more garlic, the more yummy ang inyong chicken a la king. Next, ang ato ang bell pepper. So, padayon lang ang pagisa. So, habang nagagisa kita sa mga lamas, ato siyang i-season by layer. So, unahon nato ang asin, salt, and pepper. Importante na ma-season nato pag maayo ang ato ang mga spices. Kaya aron mula sa gyud ang ato ang chicken a la king. Karon atong ilunod ang ato ang chicken fillet para sa atong chicken a la king. Atong chicken fillet tunga lang akong gibutang usa kay by batch ko magluto. Kay since nga daghan ang ato ang pakaunon karong adlaw. Okay. So while ginagisa na ko sa kauban ng mga spices, taod-taod ato siyang pakluban. Ug karon, nagbukal na ang ato ang chicken a la king. So pagdayon lang nato siyang pabukalon, mga 10 minutes.
para maluto gyud ang atuang chicken meat. Sunod natong ibutang ang carrots. Ato siyang gihiwa into cubes. Tangan nato siya og milk. Katuma lang ani na portion. Pagkahuman, ato siyang takluban kadali, siguro mga 10 minutes para lang pabukalan. Pwede na nato ibutang ang atong mushroom. Ato nang ibutang ang heavy cream. Katunga lang ani na sukod, siguro mga 2 ka pack sa cream. Ato nang ilunod ang ato ang green peas. Ug ang pinakaulahin natong ibutang sa ato ang recipe karong adlaw, ang chicken a la king kay kining flour. Luto na ang ating chicken a la king. Pwede na siya i-serve. Mga kapuso, aniya na ang lamiang chicken a la king. Ako kining ibutang sa food pack nga dunay rice og amo kining i-distribute sa mga bata sa House of Hope ug sa atong mga frontliners dinha sa SPMC ER COVID Department. Dali, tilawan nato ang chicken a la king. Yummy! I know na malipay yun sila, ani. Wow, aside sa lami ang pagkaon, unta daghan sab ang na-inspire sa ginahimo ni Ma'am Jocelyn aron daghan sab ang mutabang. Salamat kay Ma'am Jocelyn ug amping pirmi. Mga kapuso, chillax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.